Ngayong gabi, mga kapaglaom, andunay panultion nga giingon diha nga ang health outside starts from the inside. So, to which we have full access, aduna tay control kung unsa ka healthy ta mamahimo. Apan ang pangutana, nahigugma bata pag-ayo sa atong kaugalingon nga kung diin mo abot ta sa punto nga atog yun ning siguraduon nga healthy ta. Yes, mga kapaglaom. Ang ikaduha nga pangutana, doon na ba kitay kaalam sa pagpili alang sa paghatag og himaya sa atong Ginoo, labi na sa ato ang mga pagkaon. Mga kapaglaom, ayaw na mugbiya, ayaw mo og balhinog channel, kay karon ato ning pagahisgutan diri lang sa Heal Thy Lifestyle. He's the healer of broken hearts. He'll mend your shattered dreams. He'll pick up the threads of your broken life, and he'll weave them together again. To your soul he'll bring peace and joy. A friend in need he'll be, the healer of broken hearts. Is Jesus of Galilee. God knows the things you're going through, and He knows you're hurting. You see, He knows just how your heart has been broken into. But He's the God of the stars and the sun and the sea, and He is your Father. He can calm the storm, and He'll find some way to fix it for you. And He'll do it again. Do it again. Yes, He'll do it again. He'll do it again. If you just take a look at where you are now and where you've been, well, I know He'll always come through for you. He's the same now as then. And you may not know how, you may not know when, but He'll do it again. Oh, you may not know how, you may not know when, but He'll do it again. The blood that Jesus shed for me way back on Calvary, the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power, and it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest
that gives me strength from day to day. It will never lose its power. It will never lose its power. The healer of broken hearts is Jesus of Galilee. Amen, mga kapaglaom. Salamat sa matahom nga mensahe sa atong nga team song, Jesus the Healer. Ug alang sa ato nga pagpadayon, hangyon mo kamo sa pakiguban kanamo samtang kita magahimo sa ato nga opening prayer. Magaampo kita. Gamhanan namo nga Dios niini nga taknaa. Pagpasalamat ug pagdayeg ang among itunol diha kanimo. Tungod sa imong kaayo. Nga niini nga taknaa, ikaw nagauban kanamo labi na sa among mga viewers sa television, sa ilahang mga gadget sa YouTube o sa Facebook, bisan pa ang among mga listeners sa mga Hope Radio. Ginoo ini nga taknaa, nagaampo kami nga ikaw magapanalangin labi na sa mga delegado nga nagabiyahe karon padulong dinhi sa South Philippine Union Conference alang sa ASEAN Convention. Salamat usab sa mga luwas nga pagbiyahe nga imong gihatag sa mga delegado nga nakaabot na. Ug niini nga taknaa Ginoo, among giampo nga panalangin ang tanan namo nga mga viewers nga nagatan-aw karon. Kung doon naman sila gibati nga balatian Ginoo palihog, hikapa sila sa ilahang mga balatian ug gibalik ang kahimsog sa ilahang nga panlawas. Salamat Ginoo nga ikaw nagatubag sa among pag-ampo, nagapanalangin sa among mga viewers ug listeners sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Daghang salamat, Pastor, sa pag-abli sa atong programa Pinagi sa pag-ampo. And right now, mga kapaglaom, no, di ni makumpleto ang pagsugod sa programa kung di gyud mi makasangpit sa among mga viewers nga nakaroon nagalanta diha sa Facebook. We have Nonoy Floren Hills. Good evening, sir. And also kay Irene Biarca. God bless diha kanimo, ma'am. We also have Ma'am Rosalina Dison, Jonin Lea Versosa, Arke, Trinidad or Buddha, si Ma'am May. Daghang kayong salamat sa kanunay nga paglantaw, Ma'am May. And thank you sa mga pampadasig nga emoji. Very sweet. Kay Ma'am Victoria Navarro, good evening, Ma'am. The healer of broken hearts is Jesus of Galilee. I believe few sa atong mga kapaglaom who had been watching Heal Thy Lifestyle for quite a while have already kanabitaw ma-LSS na usay makakanta na ta sa atong theme song. Basig na gusto mo kanta dira, i-upload lang sa Facebook. Kay Ma'am Lai Ostea watching here from Gamay, Northern Samar. Yan, greetings daw sa iyahang mga anak. And also kang Ma'am Zenaida Barato. O yun, kanindot siyang apelido. And naapod tay viewer from Pakistan, LF Igamino Aragid. Ayun, thank you for watching. And also, Ma'am Linda Bana is with us. Esther Panadero. She have a special greeting for you. Mayong gabi, regards kay Pastor Ray de la Cruz. Naapod karon sa Tibok, Mindanao through our Hope Radio. Mayong pagpaminaw diha kaninyo. Pastor Ray? Yes, mga kapaglaom, atong pasalamatan nga atong Dios nga naanapsod kamo dinha. O niini nga takna gusto nako nga itimbaya ang atong mga viewers sa local antenna nato, Channel 25, para sa cable Channel 17. O labi na nga ato ang mga
special nga mga bisita karon na sila dinhi sa studio. Akong i-greet si Mr. and Mrs. Roy Narvaez, Sister Susan Fiel. Mayong gabi diha kaninyo. Mausab si Brother Ben Garcia. Salamat sa inyohang pagduaw dinhi sa ato ang studio. Kaway-kaway mo rin ha mga bisita. And they come from Butuan City sa ato ang mga delegado kini sa ASI Convention. Gusto sab nako nga i-greet ang ato ang mga viewers nato mga kapaglaom dinhi sa ato nga YouTube channel aniya dinhi si Nonoy Florence Hill from Mandaue City. Maayong gabi kaninyo dinha sa Mandaue, diha sa Cebu ug tanan nga mga viewers nato dinha. Naapo dinhi si Emilio Seclon ug si Nino Gomez. Maayong gabi ingon pa niya watching from Saudi Arabia. Maayong gabi, ambot gabi ba diha ubuntag diha sa Saudi Arabia. Ug mausab si Esther Gansberger diha sa Queensland, Australia. Maayong gabi diha kaninyo mga kapaglaom. Niya po dinhi ang ato ang wala gipuwas nga nagasunod ang Yok FM 92.7 diha sa Biliran, diha sa Leyte. O apil na ang ato nga mga listeners sa Biliran Island, apil na ang naa diha sa Ormoc City. Maayong gabi kaninyong tanan. And also niya po din si Jennifer Kagaanan. Maayong gabi, Noemi Meliapis. Good evening, ingon pa niya from Paradise Church, Sablayan Occidental, Mindoro. Magandang gabi po at salamat sa inyong panonood. Naway ating Panginoon ang magbibigay sa inyo ng mga biyaya at pagpapala. Mayong gabi kaninyong tanan and welcome sa to ang programa Heal Thy Lifestyle. Ayun. Thank you, Pastor Enog, sa itong mga viewers. It's very warm to have you there. Amwag yun mong mabanggit niyong pangalan. And some of you, we can see it in the Facebook. Kaya it feels kanang, usay mo diri sa studio, we face cameras. But knowing that you are there, we felt nga kanang bibo, warm, kay daghan ta. Even ang uban siguro ng mga lugar karon is gaulan, nagsugod sa in some areas sila bina sa Mindanao. And for tonight mga kapaglaom, it's Thursday. So it's cooking time. Yes, morning nga bahalag taas kaya mong taping for the whole day sa Thursday kay sunod-sunod. Pero igabot sa Heal Thy Lifestyle kay naay food. Yeah. Mahil gyud siya, mahil. Oh, mabuhian na mong technical supervisor og dugo. So, namin kaya ni siya smile karon. And mga kapaglaom, no, dili na namo dugayon. Right now, we will be learning another dish na pwede pang sudan. Mura og Japanese, Japanese dish or Japanese style. Ayun mga kapaglaom. So, without further ado, nagbabalik ato ang lovers in SPUC. Dili na Paris, okay? Para dul-dul lang ba? So, we have Kapaglaom Shan together with ato ang chef for the night, Kapaglaom EJ. Yes, welcome. Maayong gabi mga kapaglaom. Yes, no, we are back. And for everybody that's watching, we are cooking again live diri sa ato ang studio. And we'll be making something that I really requested because I love this dish. This is a Japanese-inspired dish, mga kapaglaom. Veggie ramen. No, pag ingon nga pwede daw may makakook for tonight, I really asked EJ, can we do veggie ramen? And he said yes, wala siya choice. So mga kapaglaom, amo among gina-invite to join us, no, kung ahaman mo gatanaw karon. Hopefully you can join us or you can maka-write mo sa ato ang mga ingredients, sa atong procedure, sa atong pagabuhaton karon nga gabi. And I would like to mention ganina manggod we had our kanang webinar, and then there was a quote there, and I'd like to share it to everybody that's watching. Health is a treasure. And among the temporal possessions that we have in this world, health is the most precious, mga kapaglaom. So we are hoping nga inyo hapon nang malive karon nga gabi. Si EJ Lihok na, would you like to greet somebody? Yes, I'd like to greet the kitchen staff and the
ND staff Yes. of Valencia Medical Hospital, no? The sanitarium in Valencia. Adventist Medical Center, Ah, Valencia. okay, thank you. So I'd like to say hi to Cara and Yes. her team there sa And Nice. Ma'am Nice, sa dietary nga section, they invited EJ to do a training on plant-based cooking. Yes. So thank you for that opportunity. Now, go back ta, balik ta EJ, no, we'll be doing veggie ramen. So unsa may mga ingredients sa ato ang dish tonight? Dagan kani siya, no? Pero this is not very complicated. Ang dagan ani kay toppings ra yun siya. Okay. So we have pechay Pechay, so we'll have pechay, and tomatoes. tomatoes, And then the twist here is patola. patola, permitin Yes. na yun na yung twist ang patola. Then tofu. Tofu mga kapaglaom, permitin yun natin na ginagamit, no? And then cooked banana blossom or banana flowers. So, luto na niya siya. Yes, luto na, boiled na daan. boiled na niya siya daan and And green onions. green onions. And also mga kapaglaom, we'll be using dried mushroom. So atong gihimo ani, ato ang gibutangan og init nga tubig, and as you see daghang tubig kay we will be using the water Yes. also. So as you see sa ramen, lamig yun ang sabaw. Ako anything basta sabaw, solve na gyud ko, no? So kani magong mushrooms na siya umami, meaty Yes. nga taste. So we will use that. And also we'll be using coconut milk. Yes, that's Gata, mga kapaglaom. Very common ingredient. We'll be using also kani, di yun ni mawala, permente, Onions and garlic, no? So, gi-chop na ni siya. So, you can, pwede na po ninyo siya nga i-finely chop siguro if you want to. Yes, that's true. And also, of course, The main thing. now the main thing, you have to explain. Yes. Nganong kaniya tong gamit, mga Sa ramen gyud dapat is wheat noodles, pero wala mi nakaapas og himog whole wheat noodles. So gisubstitute sa namo ang sotanghon. Pero if you have wheat noodles like that, you can surely use that. Yes. This is just a substitute. This is a substitute, mga kapaglaom. And it's also more common here. Exactly. And then also, para sa mga pangpalasa, we'll be using salt. Salt, yes. And then, A little bit of soy sauce. a little bit of Um, soy sauce. Kasi it's a special brand of soy sauce nga wala tong mga preservatives and mga artificial nga mga flavoring. yes. Okay. And then tomato paste, mga kapaglaom. And lastly, sorry, gamiton po not the last ingredient. We'll be using atsal o ginger, no? And of course, seaweeds. So atong gamiton nga seaweeds kay unflavored. Yes. Right? Unsalted. Unsalted siya, mga kapaglaom. So makita na po ninyo, daga naman mga Korean Korean stores. Pwede na Or mas sa Gaisano SM, they have. Ramen na, Yes, mga they have that. local malls na siya. So as you see, ato mga ingredients, makita na yun nato sa ato ang market. Dali na ni siya mapalit. So first step sa ato ang dish tonight, EJ? We're going to cook the banana blossom first, kay mo itap na to. And after that, we'll proceed to the main dish na dayon. Okay, so ang kwan gyud aning ramen, no, kay ang noodles, of Yes. course. Ang pagkaluto sa noodles, dayon ang broth. Dayon iyahan na dayong mga toppings. So, what are we going to do? We're going to let it steam off first, and while waiting, we're going to chop the mushrooms. Okay, sige. Move your pan. Ayan. So kani siya dili ni siya topping, pero i-chop down while wait ta sa to ang kwan. So So, multitask. yes, so i-chop na to siya patagas nang ta mag-chop. Kaya para maklaro gid siya sa tuang sabaw. So, as I've mentioned ganina, mga kapaglaom, no, nice kayo ang mushroom. We're not using meat here. Oo, dili ito magamit og meat, pero kanang umami, meaty taste, kuha kaayo sa mushrooms. So, we'll be using a pot. Yes, switching a pot now. And And then, garlic and onions, please. garlic and onions. Thank you. So once the pot is hot, we can add our garlic. So, we're sauteing without oil, mga kapaglaong. Wala tagi gamit nga oil. So, giuna nato ang Garlic. garlic. Sorry, dili niya makita, no? Imagino na lang po di ay. Sorry, we had to use a pot kay sabaw mo siya, and katong kwan is very shallow. So if you can bring it in near, sir, no?
One camera. Sige, ato ng cameraman ang magkuhan. Okay. So, Then, sunod na nato ang marag na brown kami atong garlic para mas aromatic siya. Okay. ayun. Hopefully, Then we're going to add some coconut milk for flavor. Gamay lang kayo, mga 1 tablespoon. Pisko sa puso. and then the banana flour. So sa atong mga kapaglaom that are watching, kabalo ba mo nga ang banana flour or ang banana heart is very rich in, it boosts mood and anxiety. So sa tanan, no, nga karon daghan kayo itong mga ginaatubang, the connection sa food and then sa mental health, dako kaayo. So if you consume an amount ani kay maka-boost siya sa mood and Tomatoes, please. anxiety. Sorry. Sunod ang Tomatoes. tomatoes. So I'm just doing multitasking here while we're waiting for the puso to cook. Yeah, so you're slicing our tomatoes. Yes. I'd just like to add nga ato apong banana heart controls diabetes. And then, speaking of diabetes, ganina, grabe, kauban nato si I forgot his name, Dr. Stephen. So, siya nag-educate siya sa ato on diabetes and mayo kayo niya nga pagka-explain, mga kapaglaom na yun siya sa atong lifestyle, sa atong mga ginakaon nga maka-contribute or maka-at-risk ka for diabetes. So, banana flour is rich in nutrients, including fiber, antioxidants, and numerous minerals. So, emerging research indicates that it may aid digestive health, prevent prostate enlargement, support bone health, and help lower blood sugar and cholesterol levels. Ayun. So, muning nakalami sa ato ang dish karon. So, after that. Salt, please. Salt. Just a little bit of salt. So, you haven't added anything. Not yet. Salt lang And sa. then soy sauce. And then soy sauce. Special kind of soy sauce. Dili ni mao atong soy sauce nga mapalit sa store. Wala na siya kanang Then coconut milk. preservatives. And coconut Now, milk. I'm adding this in the middle para dili siya masunog sa atong pan. Kaya dili mo non-stick atong pan karon. Thank you. So let's go to saute this until mag-reduce ang sauce kamay. Now, guys, so reduce kay atong pot is very lalong. Lalong. Itong pakuan. Yeah, focus di kamay. Please na to atong height. Atong height. Atong flame. So what EJ is trying to do is ihang gisote ang ato nga banana heart and then karon ginapa-reduce niya tong gata nga giadd. Then we're going to chop our ginger finely. So he's chopping ginger now. So how was it katong pag-adto nimo sa Valencia? It was very enjoyable. Yes, and what did you teach sa atong mga cooks di adto sa Valencia Center? We did we many things. Kare-kare, Vegan kare-kare. noodles with Thai-inspired sauce. Oh, Okay, then we're going to, sorry, excuse me, going to take this out now. and they really enjoyed. Yeah, let's turn this off first. Ayun. They really enjoyed the whole episode. And then after gali ato pag-cook kay nag-shoot pa mo isa ka dish. Yes, And then you taught them veggie sisig. Ayun, sisig po ihang gitudo mga kapaglaom. Sorry. Okay, so let's heat it up again. Now we're just going to heat it up and add our Ginger. Okay, kalma lang laba. You added now ginger. Ginger, then our mushroom. Add our mushrooms. Okay. This is actually a mega challenge. Kung kabalo lang mo, nagluto tag sabaw and we're doing it live and we're hoping to finish it in 20 minutes. You just added tomatoes. Yes. Yeah. Let's just steam. And then you're adding our
salt, please. Salt. Salt para di siya mamalata ang kamatis. So, night times mga kapaglaom, if mag-ask si EJ kung unsay lami kaunon, unsay lutuon, kanig yun ang akong go-to comfort food. Mawala akong stress sa life. So we're just going to cook the tomatoes a little bit kaya para ma-roast gamay. And then we're going to add the broth and some hot water. Okay. So you're using fresh tomatoes. Let's add some tomato paste. Tomato paste. Why are we still adding tomato paste? Just to add a more reddish color. And para mas sour siya gamay. Ayun. Okay, sige, sige. Pero gamay lang. Gamay lang. Yun. Ito na ni ipakilid ang uban. Okay? We're just trying to break our tomatoes a little longer. And then this should cook some more, but at the same time, Yes. let's just add our mushroom broth. How do you know if finished na ang tomatoes? Mag-crush na siya. Like, Mo ang skin, di ba? yes, mag-disintegrate na yung skin. Mubulag na ang iyang Yep. skin. So let's make this boil first. Maybe they have something to say. Yes, Doc Ray! Veggie ramen. Kapag laom Ivan, ganahan ba mo magsabaw? Doc Ray? Yes, mga kapaglaom, lamigin ang naisabaw, labi na kung bugnaw ang panahon. Gikinahanglang yun nato na mga kapaglaom Tinuod nga na. makapainit sa to ang lawas. Pero mas maayo gini siya nga sabaw nga gamiton is vegetarian or plant-based. Ivan. Correct, no? Kay, we know that per convenience sake, ganahan ti katulang mga cubes bitaw nga na ay kanang Yeah. pampalasad. We can directly put it, pero kanang artificial ang flavoring nga naa. Whereas, actually, lahi gyud ang lami if it comes from the Natural. vegetables. Lahi gyud siya. It's more tasty and lahi. Bisan ka na ganing ano nimo sa imong dila ang texture sa sabaw. Nga di, ang kanang Makabalog yung ka nga umami dili. taste niya ba? Makabilog yung ka nga dili natural. And- Mo na nga, importante gyud kaayo. Mo na nga, speaking of natural, mga kapaglaom, no? Naghisgutan man gaganihan ni kapaglaom siyan, may tungod sa diabetes. So, speaking on diabetes, mga kapaglaom, doon na po tayo version nga natural nga sweetener na pwede nato magamit nga it's natural. And gusto na ko ni nga i-promote kaninyo. Kung instead nga sugar inyong gamiton, you can use honey, mga kapaglaom. And by the way, naatay makuan og kaning honey nga natural gid siya, wild honey. Mao ni gitawag nga dugos lokal. Kung kamoy nangita ani mga kapaglaom, just contact Healthwise Online Food Production Trading. Kontakon ninyo mga kapaglaom si Mark Narvaez. Ana sa iyahang telephone number 0918-623-5756. Balikan ako 0918-623-5756 mga kapaglaom. So, balikan na to ang cooking show. Ayun, thank you very much, Doc Reyno. So, EJ, you just did something. What did you do? I just added added more water. More water. And the red pepper. Oh, there's one technique that I've been learning from EJ, no? Pag naigabukal daan nga water, gina-add nimo kay hot pod siya nga Yes. water. Why is that? Para mas dali siya mag-boil. Okay, para mas Just dali to save siya. time. Okay, so now, you'll be adding Let's add more. some coconut milk para mas siya thicken na to ang sauce. I think we have to be careful with adding coconut milk for our viewers, no? Kaya basig super na siya, soup. Yeah, super coconutty. Oo, so Actually, gamay. this one is not really a good kind. This one came
package. Packet. If you have the fresh one, that would be way much better. Ayun. So, add me mo. Yes, just a little bit lang. Kamay lang mga kapatid. Kaya kanina Ayun, you see it now. What's happening inside the pot. Thank you, Kuya Thank you very Brenda. much. See, it's turning white a bit. Okay, now you're adding tofu. Tofu. And now mga kapaglaom, I have 5 reasons here for you to eat tofu. Kabalo batang tanan na very high siya in protein and kompleto siya sa 9 essential amino acids. Therefore, mo ni siya itong matawag nga complete source of protein, which have been like a debate nga kung mag-plant-based ka, sa yung protein, mo sa tofu. Kompleto na mga kapaglaom. Second, great source of iron ang tofu. Third, high in calcium, magnesium, manganese, phosphorus, aids in maintaining, and number 4, it aids in maintaining cholesterol levels, and number 5, lowers cancer risk. No? So kani ato ni siyang kaunon jud tofu. Yes. So hopefully you can get a good source of tofu, fresh tofu, dili lang sa market food, no, kanang fresh food. So So our next step would be to cook our pechay. Now this has to be blanched a little bit, so I'm going to teach you a hack which I learned while cooking. This is really a very lazy hack, no? You can be lazy sometimes. Just do this, get your tongs and your leaves, then just put it there like this. wow. You don't So- want to overcook Yeah. your leaves, diba? Yes, we don't want so probably just 30 seconds in Okay. really boiling water, then take it out. Oh, okay. You're teaching everybody. That's a hack, mga kapaglaom. It saves time. Yeah. And of course, magkuwagpat na po. And you don't have to boil. So, while waiting, we're going to cut our patola. Patola. Now, the patola, I just added patola because I thought it would be very, humot ka siya sa tuang dish karon. So, we're going to cut it in long slices para masyag noodles. I asked him, nga nung naay patola. Ana siya, iya rin gipasimhot ang patola siya, humot ang patola. Lami siya. Oh, so imuha siyang anuhon. So, ito siya marag i-cut ng masyag noodles na, Kaon lang ang ang center. center. If you like to include the center, that's okay. You just We have a very sharp knife, mga kapaglaom. Yes. So, invest in a very good knife. So, then just cut this long. Wow. So, mura po siya noodles. Yeah. Or kind of squid or something. Oo, ang sa mga Ay, ramen, good po kabila. kay ilahang toppings, no? So, that, Good. Look at that. Ayun. So, Okay. dili na mo siya i-ano. dili na natin siya lutuan. So, you'll eat it raw. So, let's taste our broth. Okay. Paano? It tastes good to me. So, it's really okay to taste your food as you go. You don't have to, Okay na? Sorry na. Yes, yes, yes. Sorry, nice. And probably just add a bit more salt because iputan to sa itong noodles. Then, Ako, bias jud ko mo. Nandili ako ang magtilaw mga kapaglaom. Kay pagsabaw, perfect na yun so na once siya that's sa done, ako. we're going to add our Lamig garlic and na, onions. lamig na. This is Just one cook of it my for 30 favorite. seconds. Okay. Sorry. No, no problem. Just boil one more time. And then it's done. And we're done. Yeah! So let's plate. So now we'll be plating. Let's put this here. So butang na to ang ato ang puso. Sorry. Mura niya ato ang meaty nga ano ba, Yes. version. Sige ba ako pangita og vegetarian nga ramen around Cagayan de Oro City. It's so hard to find. Finally, we have tonight. And you can do this at home mga kapaglaom ha. So please watch out. We'll be posting the ingredients, the procedures. Dali ra kayo ang ingredients mga kapaglaom. Our patola. Dali kayo ito.
So ginahilanglan to kwatong patola kay dali kay siya mag-cook. Yes, init man to sa baw. Yes. Nag-ingon si Kat, ha, hilaw ra di ang patola. Ikaw ba na ang ato ang pinakagwapa diri karon nga magtilaw? So you're just assembling it Yes. nga pretty kayo sa ice. Hopefully. Then please cook scoop. Scoop. Later. Wow, broth. Balik 20 lang. Yan. It's coming together. Now he's adding tofu. So if I can arrange this This is a full packed meal already. Murag balik So 20 we lang. actually prepared good for two. Ayan. Now you'll get tofu. I know our viewers can really arrange this more beautiful Beautifully. than I can do. So if you want, please really post your pictures. Yes, and you'll be adding Seaweeds. seaweeds. Okay. Itong ipatunga gamay, no? Grabe ka, full pack. And then to mahimo nga You don't have scissors? mo niya siya ang ato ang maghatag yun o pagka-Japanese niya. Kaya kanina mura may Pinoy pagamay, no? Yun na, oh, Japanese. Oh. Seaweeds, mga kapaglaom. So finally, this is mga kapaglaom ato ang veggie ramen. So sorry about a very small bowl. We should have a bigger bowl next time. Yes, okay. So this is it mga kapaglaom, atong veggie ramen. We're inviting everybody to try it at home, but we'd like to give the floor to Desa Blanca Jimeno. Ato siyang patilawon. Siyang ato ang pa... Siyang ato ang pa... This is a clean spoon, no? So Des, oh. Hi! Hi, Hi! Des. Woo! Medyo nakabahan ko nung init para ba siya. But actually, gitugnaw na gikog ayon. I'm so Oh. excited to taste this one. Hopefully Yes. like it. Hope you Unta, like no? Tanaw na to ang iyang reaction. So hopefully you like it, Des. Actually, gapray gikog ramen lately, no? And Nice yeah, one. wala ko na-imagine nga na inani ay veggie ramen. Oo. Yun. Oh, sige, kanina na. So, Medyo kakurog pag iko sa katugnaw. huwag na atong studio karon mga kapaglaom. Sige, Des. Tama man siya nga matay siya, no? Sige lang, iuna na lang sa... Iwan sa ibatansa. Sige, ani na lang kay marag delikado. Oo. Medyo long life, baka ng sotanghon me. Kana na lang sa... Ani na lang. Sa balansa. Yun. Yeah. Ako na lang i-hand ha. Sorry. Okay, and... Laway ko. Mm. How is it? It was very good. It tastes really good. Ako nag-expect labi na nga, di ba na coconut milk, ani? Yes. I was not expecting na pwede po ang coconut milk ngayon na nga recipe. Really? And yeah, dili po siya halata no nga na coconut milk. So nag-mix gyud tanan nga mga ingredients. It was perfect yun, DJ. Yeah. Wow, dili na siya bias. Unta. Alba, ayun, thank you, Well done, Dessa. everyone. Thank you. Excited to try this at home. Yes, we'll be waiting for your version. So sa atong mga kapaglaom watching, we're hoping that you will try our veggie ramen that is a Heal Thy Lifestyle and send us a picture of at least 3 recipes you've tried and we will be sending you free aprons embroidered ang logo sa ato ang program. So dagan kayong salamat mga kapaglaom and back to Kapaglaom Ray and Kapaglaom Ivan. Yes, mga kapaglaom, salamat kayo. Murag gutom naman mo may dinhi oy. Siguro ha gyud nga makatilaw mi ana inyo hang gi-prepare mga kapaglaom. Yes, kay nana ko sa anxiety nga level nga pagkahuman na ni basig mabiyaan ta kay kabalo mo kaglaw, magtipok ni sila ron dadto. Mao. Uni mabiyaan na punta dire. Oh, say apil pa mo switcher dadto Lagi. makanin na dari. And kung basahan diri mga
comments atong viewers si Ma'am Linda Bana siya nga gusto ko mo try ani kauban ni Ma'am Victoria napud nagpasalamat diari no si Jeneline Didoro kay EJ ug kay Sean. Ana si Ma'am May siya laminan ni kaayo ipanihapon. Yes, mo na atong mga top fan na to, nga mga viewers na to. Dagan salamat kayo, Ma'am May CMC, si Sister Navarro, si Ma'am Linda Bana diha sa Pagadian. Abi na kung duol ra ni sila sa una, mga lagyo man di ay ni. Ang nagduol ra din ha si Ma'am Navarro o si Ma'am May CMC. So they've also become friends virtually. Yes. And they have become close virtually pagkanindot sa namugna nila nga pagkahigala ay tungod sa the same interest of watching and supporting Hope Channel. Oh, ayun na, among audio man. Ayun na, mga faces diri sa itong technical, makita na di mo sa sunod. Yes. Kay, i-flash ganin ninyo balik na to. Oh, nga na ng level. Oh, mo na siya. Malimtan na may mga kapaglamayan na. So, ayan na. Padayon na ng tadari, Pastor. Sige Yes, mga kapaglaom. Hatag lang yun pagto, Pastor, nga mabinlan ta nila. Kana, siguro harag yun ninyo. Kay kung dili gani, muwel kami dire. Yes. Few of the question that had been asked sa Hilday Lifestyle is, kana bitaw, balikan ni nato gamay ninong, this had been asked before, the benefits daw of kanang two meals a day sila. But the thing is, usahay daw is, wala sila'y oras. So, 2 meals sila, pero lahi-lahi oras. Usay 5 hours, usay lesser than 5 hours, or usay more than 5 hours jud ang gap. Ang gap. So, yes. Actually, kung atong tanawon, no, ang atong meal, pare-parehas ni siya sa to ang tulog. Kung ang atong tulog, ikinahanglan tang regular, consistent yun ta, the same is true sa ato ang meal. Kaning 2 meals a day, mo ning ginatawag mga kapaglaom nga intermittent fasting. Mao ni ang ginatawag natong one of the healthiest practice nga pwede nato mahimo nga kining ato ang mga lawas makahimo siya og pag-repair sa iyahang kaugalingon during that 16 to 18 hours nga window nga wala kay gitake nga pagkaon. But gikinahanglan nga dili mag-usab-usab ang time. Kung ang imuhang time sa kaon ay dunay naga-adapt og 9 to 3. Kung 9 gina siya. Ang sunod nimong meal is 3. Pero sa amoa, sa ako ang kaugalingon, kami ni Mrs. sa balay, ang ang window is 6-12. So, within that period, permanente gina siya kay ang imuhang tiyan, ang imuhang lawas, na maprogram man na siya nga pag-abot anang orasa, mangitagi na siya mga kapaglaom sa iyahang pagkaon. Okay? So, kamo diha nga nagatilaw, tilaw ra na siya ha, dili pa ni hapon kay 2 meal a day ra ta karon. Ato nga OGT si Princess, ayun na. Ayun na gyud ato ang best expression karon. Hello Ma'am Ivan, good evening. Thank you Ma'am Jeneline. And also, so that's very specific nga same day siya sa atong pagtulog. Kung makaya nato mga kapaglaom, good na natong practice nga duha ka meal. So gusto mag-try no, pero ang time mo itong gingon ganina ni Pastor nga kinahanglan pod na agid tay i-alat nga time ug kinahanglan jud ay pod nga consistent. Yeah, isa pod anak kanang pagkaon bitaw og gabi. Oh, isa pod na siya nga ang kaon og gabi at least kung mukaon man mo, dili man nato nahimuon nga mao na gyud na siyang kinahanglan duha. Pero mukaon man gani mo og gabi mga kapaglaom, at least 4 to pwede po 3 to 4 or 4 to 5 hours before matulog mo. So, eat at least 4 to 5 hours before mo matulog. So, kamo diha nga nagkaon din ha, nagtilaw sa to ang giluto, sa to ang mga cook, gikinahanglan unya pa mo matulog ha, after 4 hours ay mo matulog. So, mao na ang isa ka prinsipyo alang sa to ang pagkaon. Ayun, 4 hours. So, yes. mo na pasnor no kay kanang usay man good kanang naay mga naggitrabaho, nya usahay maka-overtime og trabaho, then maabtan gyud og panahon nga
gutom ba before matulog. So, what can they do? Dunay duha ka butang nga pwede silang mabuhat. Number one, they can drink water and they can eat fruits. Actually, kung moingon ganita nga fasting, no, kaning intermittent fasting, not necessarily nga ang fasting is without food. Yes. Fasting is, one form of fasting is, dili ka ng imuhang regular nga kaon. So, light meal lang ang imuhang ipasulod sa imuhang lawas o intake. So, that's considered. So, kung gutom yung kakayo, ang imong buhaton, instead nga mag-take ka o kanabitaw mga junk food, instead ang imong gamiton, kaon kag prutas or drink water, mga kapaglaom. Ayan, isa sa ato ang mga kapaglaom, no, and hope partner si Jenjen. Naglantaw siya na siya nga, kami nga di naman ni hapon, kay nag-budget, okay rami. Okay na siya. Yes, actually, si Pastor De La Peña, yan yung gibuhat sa una for 5 years. And then kada dili siya man ni hapon, is ginabudgetan na niya 100 per meal. Yan ang itago. Yes, iyahang gi-save mga kapaglaman. After 5 years, na siya gipampalit para sa sakyanan. O, diba? diba? So, Jen, nanakay ko na. Basig makapalit nagsakyanan. After 5 years, grabe nga, ano to murag dual advantage sa iya, ha? Naka-diet siya, and at the same time po, na siya napalit nga specific, ha? Yes. So, makita nato ng mga kapaglaom nung the best is, not lang ganang butang nga mapalit na to, but the best is kaning ato ang lawas, may atong investan. Because this is the only thing nga gihatag sa ato nga doon natin responsibility sa pag-atiman ni ini, mga kapaglaom. That's right, mo ganina sa ato ang spill, no, nga, do we love ourselves enough that we take care of it to be healthy, and also, do we, I think as well, the more we become conscious, no, the consciousness that we have with the health, the kind of food we intake, and also the God we serve, we become more strengthened. Nga, mo gid ni ang kung buhaton kay mo ni ang maka-please sa Ginoo when I take care of my health. By the way, kapag laom Ivan, no, last day man karon sa June, di ba? Yes, that's Then, right. musulod na taog July. And July, mga kapaglaom, is a nutrition month. Usa ganitong tema sa Department of Health? Yes, yes, their slogan for this year from the Department of Health is, we are what we eat. Yan, Mao na that's mga what we kapaglaom, kung unsa ang atong gikaon, mausab kita. Nga naman, because ang background niya na is that na ginatawag natong anabolism and catabolism sa tuang lawas. Ang anabolism is the building up. Kung sa atong gikaon, labi nagprotina, mahimong part sa tuang lawas. So makita nato mga kapaglaom, whether we like it or not, there is truth behind that saying, kung you are what you eat. Correct. So, what goes in the outside is coming from the inside, no? Kung sa atong ginasulod mo, gawas-gawas gyud na kay. Actually, we've received a lot of answered prayers nga naulian sila, and they especially kanang nagka-mild stroke, na-paralyze, and because of actually kanang years of kanang not preventing the diseases to come inside us, no, although naagi mga panahon nga di pud makaligtaan nga naay mga pagkasakit, pero actually mas ma-lessen siya kung we have a prevention now. So the consciousness from the time we eat and eat, kaysa wala gyud nga bitaw nga kana bitaw ano na lang yun, okay rin batanon pa, okay rin usahay magsaloy kay batanon pa. Opo. Pero ato gyud timan-an mga kapaglaom no nga ang ato ang lawas wa na gyud spare nga ato ang lawas, mayuntag natin mapalitan og kaning gitawag nato nga mga spare parts. And remember, kadaghanan sa mga balatian karon ang hinungdan sa atong pagkaon. And ang atong pagkaon usab makatabang pag-ayo sa mga balatian nga atong naangkon. So, with that mga kapaglaom, no, atong yung tanawon nga atong pagkaon, it's a food
that can give us healing sa tuang lawas. Ayun. Last question, Pastor Ray, is that for people daw that are working physically, labo na di daw mga construction workers. Ganang heavy. Oh, heavy. Dali na daw sila panington and it takes so much strength for them at work. Advisable ba daw sa ilaha nga mag 2 meals? What's your take on it? Actually, kung gikinahanglan yun ninyo o ganang gitawag nga energy food, kay bugat ang inyong trabaho, depende. You know the capability sa inyong lawas. Kay kung atong tanawon, na mga daghan mga tao nga heavy ang ilahang work but they are still having 2 meal a day. So, depende sa kapasidad sa inyong lawas. Kamoy nahibalo kung unsa ang capacity sa inyong lawas. Kaya kung maanad mo ana, wala lagi problema. Ayun. So, and there was one time no, nga kanang si kung gigutom. And I remember what the doctor had advised me nga. That's because ang imuhang food was kanang lacking the varietiness of the nutrients. So mo nang you felt aside from water nga murag kulang ang imuhang gikaon. Kaya actually kulang ang nutrient nga imuhang na-intake. Kaya basig nalabiag rice, tablian sa sudan, walay fruit, or kulang lang ang kind of vegetables. Actually, gikinahanglan yun nga balance ang pagkaon mo. So, mga kapaglaom, daghang salamat sa inyong mga pakiguban ka namo ning ining gabi una. Apan sa dili pata magatapos ini, ako kamong hangyoon sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa ato ang pagampo. Gamhanan namo nga Dios ni ini nga taknaa. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Imo kaming gitagaan sa mga pagkaon nga mahimong instrumento sa kaayuhan sa moang lawas. Salamat Ginoo nga ikaw nagapanalangin sa among mga viewers. Ihatag kanila Ginoo ang maayong panlawas kanunay, ilikay sila sa katalagman, balatian, ug labaw sa tanan. Tabangi kami nga among atimanon ang lawas nga imong gipahulam nga ni kanamo. Sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Alright, thank you so much, Pastor Ray. Thank you so much, EJ, atong mga volunteers, Yes. our OGTs. We have Star, si Suy, and Omil. Hi, say, ayan, regards sa ilahan teacher, no? Si teacher Abby Remo, they're together right now with Sean, and also Dessa, thank you so much for being around. As ang mga technical crew, yes, Pastor Ray. Ato pagpasalamatan ang ato ang mga bisita karon, ma-focus Yes. nato sa camera. Ang ato mga bisita coming from Northeastern Mindanao. Mga bisita Brendel, daw. pareho gi-focus nimo ang ato ang mga bisita coming from Northeastern Mindanao. Ang ato nga mga Ayun, delegates wave. asi kaway-kaway mo din ha. Mo ning ato ang mga bisita gikan sa Northeastern Mindanao Mission. Daghang salamat sa inyong pagbisita dinhi sa ato ang studio. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Salamat sa mga tanan nato nga mga viewers karong gabi una. Yes, cool ba kayo magbisita dari no kay by pair yun Yes. mga kapaglaw. Thank you so much also sa ato mga viewers nga nasa Facebook and also in our television. So mga kapaglaw, next week on Tuesday, no, atong mga pangutanon, atong mga katawhan diri sa dakbayan og pipila pa kanila ang kusog kayo mukaon og gulay and mabuhi ba sila kung puro gulay kanaton tanaw Yes. this Tuesday at 6 o'clock to 7 o'clock only here on Heal Thy Lifestyle.